Ihangad sa kalangitan, kasing-kasing ug huna-huna, amahan pasalamatan sa anak niyang nabanhaw. Kay siya matinud-anon sa iyang mga saad, alang sayang mga pinili ug pinangga niyang katawhan. Karuna ang kapistahan ni Jesus nga mihalad sa iyang mga biyuhi nga nag-antos sa kamatayon. Ang sala nga panulundon hinungdan sa pagkaulipon, sa tubig na hugasan, ug nasinati ang kaluwasan. Karuna ang kasaulugan, pagkatao nato pag-usap, sa tubig sa kaluwasan, tinubdan sa kabalaan, ugikan sa lubnganan, mibangon nga madaugon, misiya sa kalibutan, si Jesus nga atong mahal. Amahan sa kahitasan, tinuod nga dili katupngan, imong gugma ug kamatinud-anon, alang sa imong mga pinili. Gasa mo ang kapasayloan sa tanan nga kasalanan, labaw sa tanan mo nga halad, si Jesus nga among mahal. Tungod sa dakong kalipay, kalipay nga dili katupngan, gasa nimo kining kahayag, timaan sa pagkabanhaw, tinuod nga kahayag, hatud namo ni Jesus,
ang kangit-ngit sa kamatayon, sa kalit nga nahanaw. Ang adlaw sa kaluwasan, si Jesus nga ba nagbanag, nga nagdanag sa atong dalan, padulong sa kaluwasan. Dala niya maoy kalinaw, kusog nimo og paghigugma, aron ato gayong matuman ang atong katungdanan. Nabanhaw na karon ang atong manunubos.